DXDC Radyoman Report. Nagbangutan ang nahibiling pamilya ni Lucio Buenaflor, ang senior citizen nga balut vendor nga namatay human nabanggaan ng pick-up sa Coastal Road Times Beach ning syudad sa Davao pasado alas 6 kagabi, Nobyembre 2, 2023. Sa eksklusibong interview sa Oramen Davao sa asawa nga si Rosita Buenaflor, nga ngayo sila gustisya og tabang sa pagpahiluna sa patayng lawas sa biktima tungod wala sila kwarta nga ikagasto tungod sa kapitos sa kinabuhi. Kano ka naggusto mong ulan, murag mong lumunta sa ulan. Nadugay pa siya po. Nadugay pa siya po nga din. Ang lugay pa. Pero magkusugo sa uwan gabi eh. Oo, kusog. Nyawa pa lang, nagbaha ang gold. Ulan. Kasi nga na-interview kayo. Paano ninyo nabalaan ang tabot na? Nabinatago ang dayang igagaw niya. Oo. Na bangga na dayang papa. Na kuwantong mister kaning pauli na o Nagbaligya pa. Nagpatabang usab ang anak ni ini nga si Johnny Buenaflor kung aduna may dashcam o video nga nakakuha sa insidente kay blanco gayud sila ug nangitag katin-awan sa tinuod nga nahitabo. Ni dangoy-ngoy usab sa paghilak ang anak nga OFW sa biktima nga si Rochelle Buenaflor nga dili makauli sa Pilipinas tungod wala kini kwarta ikapamasahe. Pinasangkaso, wala ko na ito. Kaya akong kwarta ginapadala akong sahod. Igor ako ginapadala sila bayad sa lote. Kaya naman ko gikuha na lote. Gamit na kayong sahod. Labaw na ang karoon ng yen. May baba ang yen doon. Pagpadala na ako pilara. Busod kayo. Labaw na karoon. Nahita ko sa akong aman. Di ko kakita sa akong aman. Kaya wala ko'y pamasahe. Sige ma'am, pangitaan na to ng pamaagi. Basig natin mga maduulan nga sa gobyerno ma'am ha, para makauli ka. Paglig-on ma'am. Ipaabot na sa DXDC team ngadto sa City Government of Davao aron matabangan ang pamilyang nailo sa senior citizen nga balut vendor. Sa padayong pagpanubay sa atong sibyaanan nining insidente, gikonektar na nato sa mga ahensyang pwede pang makatabang sa ilang pamilya ug abli usab ang pamilya nga modawat og mga pinansyal nga tabang. Samtang sa text message ni Traffic Enforcement Unit Chief Police Major Dexter Domingo sa DXDC, giandam na ang dokumentos para sa pagpasang atong kasong reckless imprudence resulting to homicide sa driver sa pick-up nga nakabangga patay sa biktima nga si Napoleon Dexter Parada Castro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. Tatak RMN.